Sa panahon karon, mubo na kayog pailob ang tao. Magbagot-but na sa kataas sa linya. Masuko bisag wa gituyo. Masuko basta matraffic. Pero normal lamang masuko. It's a normal response to stress. But spending all your time being upset can become destructive. Makadaot ang kasuko kung di nimo kontrolon. Magkagubot na. Makasala na. Pero ang pangutana, pirmi bang sayop ang masuko? Di man pirmi. Sa ingon pa na ako ganina, normal naman masuko. Kay kung iluom ra pud nato, mabugatan pud ta. Muratag mo buto. Usbo na ako, dili pirming sayop ang masuko. Pero nagdepende pud sa sitwasyon. Pero timan nakasuko ang hinungdan kung nganong kapuyon ka, bisag wa kay gibuhat. Kay bugat man ang sulod sa imong kasing-kasing. There is high negative energy bubbling in you. Dissipate it in any way you can. Mahimong sayop ang kasuko kung di nimo kontrolado. Pero unsaon man pagkontrol ang atong kasuko? Buhatan ni ang unom ka teknik. Number 1, kontrola ang imong emosyon. Kung ikaw ang gikontrol sa imong kasuko, di lang emosyon, apektado pod imong kalawasan. Musamot imong anxiety, mutaas imong BP, musakit imong ulo. Usa pa pod, kung masuko ka, sigurado nga makasulti kag makapasakit sa tao. Ug ang imong pulong mudulot sa dughan sa naminaw. Mapasaylo man gani kaniya, pero niulat na to imong gibuhat. It leaves a sour impression that lasts forever. Number 2, paghunahunag tarong. Think before you speak. Kinahanglan jud nga hunahunaon sa nato sa makadaghan ay hata mo storya. Isa ka negatibo lang nga pulong, dulot na kay na. Because words have power. It may destroy one's peace of mind. Make sure you think twice before your words reach your lips. Words are sharp like sword. Wani mo na gets? Words, sword. Gets na nimo? Mao nang kung suko na kay ka, palayo lang sa kadyot sa taong imong gikasukan. Kay para mo kalma ka. Lisod man kontrolon, kay tao lang ta, pero atong paningkamutan. Number 3, ikaw nalay palayo. Usahay man gud, bisag maghilom ra ta, i-provoke pa jud ta. Maong maulbo na nun tong kasuko. Maong palayo na lang jud. Usahay mo ingon sila, di ta mo palayo, kay adi pa lang talawan. Di man pud siya tinalawan. Ang punto lang, kay kapoy man gud makig-away sa taong toxic. When you see conflict coming, or the chance of conflict increasing, it is mature to avoid it if possible. Kinahanglang mature na ka sa ingani nga sitwasyon. Dapat bukas imong unahuna para mas masabtan nimo ang dagan sa sitwasyon. Remember, there is nothing good that comes from anger. It is even worse if you allow yourself to get angry and join the argument. Number 4, so taas sa ang kamatuoran. Usahay man gud, masuko ta sa atong nadungog. Ay hata masuko, so taon sa nato kung tinuod ba ang atong nadungog. Kinahanglan nga mahibal-an nato daan ang detalye. Aya ta mo conclude. Di man gud sa tanang panahon nga sakto ta. Dapat pod nga modawat ta sa explanation sa uban. Number 5, pag-ampo. Natural naman ang kasuko. Pero di nato tugutan nga mauni mo patigbabaw sa atong kinabuhi. Mas lami kung maghigugmaay ta. Iampo na lang na imong kasakit. You can just let out what's truly in your heart and mind. God sees it and knows it already. So you might as well share it in prayer. Gihigugma ka sa Dios o sigurado nga paminawon kaniya. Number 6, uban sa mga taong tarong. I mean, sa mga taong bukas og panghunahuna. Kung makatakod ang negatibo, makatakod pud ang positibo. Di pud pwede nga gusto kag positibong tao, pero negatibo kay ka. Dapat bag-uhon sa nimo imong kaugalingon para maka-attract kag sama nimo. Being kind is one of the sweet gifts you can offer to anyone. It makes you filled up with positive vibes and creates positivity around you, which ultimately leads to a high satisfaction level which is needed in today's lifestyle. Libre ra kaayo ang magtinarong. Ikatag ang positive energy sa kalibutan.